Ilan sa pagkatiyos, anong gino niya nga? Ang ilang, ang imong Diyos, among Diyos. Ang ilang Diyos, akong Diyos. Oh. Anong isaka pa man siya dito, nga to samahan kong usara sila sa pagkatiyos? Magpipuyog na to sila? Ha? Nagawa nga po yung kay Iros kito. Usaka ko nga to sa akong amahan. Inyong amahan. Akong Diyos, inyong Diyos. Muna, mga higala, kanigong Biblia, mga higala. Kanigong Biblia. Kung basahon lang ito na imuimurang, imuimurang interpretasyon. Ay, mo bitanin nyo nga, ay basa-basa mo Biblia, makabuang naman ng Biblia. O, tinuod na, mga higala. Kay, kung imo ni tukion nga, sa imurang kaugalingon, mabuang tao eh. O, mabuang ta. Ngano man, wamay, wamay ta, di magkasabot niya kung di way magpa. Kaling ngatan siya. Kanigong pagka-Diyos ni Kristo, no? Mauni ang digamit sa yawa aron panglimbong. Mauni ang tinuod. Kay matod pa ni Apostol Pablo. No? Nagingon si Apostol Pablo, ha? Apa nahadlok ako. Nga tingali sa bisan unsang paagi. Ingon nga si gilimbungan si iba sa bitin siyang pagkamalalangon. Pagkadauton ang inyong hunahuna, gikan sa kasayag o kaputli, mahitungod ka Kristo. Ang panggamit sa, ang gamit sa yawa sa pagtintal sa una, ang bitin, gigamit niyang kasangkapan aron malimbungan ang tao. Pero karon matod pa ni Apostol Pablo, nahadlok ako, nga bisan unsang paagi, basig malimbungan, pinaagi sa kasayag o kaputli, mahitungod kang Kristo. Mosa, gigamit niya sa yawa karon ang panlimbong kaning Kristo, Kristo Diyos. Ganuman, nagpang mga reliyon karon, ang mga Katoliko, mga Sabatista, Diyos at Kristo. Kanang mga Protestante lang, pila kasigta na, pila kalibo kasigta na, puros na, nagtuo nga si Kristo Diyos. Mo na ikikadlukan ni Apostol Pablo. Natuman yun, ano man, daghan kayo nga nagtuo nga si Kristo Diyos. Dili lang kay Katoliko, dili lang kay Sabatista, daghan klase mga Protestante. Kaya kung ako, moabot kay kung may moabot nga magwali og lain nga Hesus nga wala namo iwali kung madawat kamo og lain nga espiritu nga wala ninyo madawat kung lain ang kun dili lain nga maayong balita nga wala ninyo madawat maayo man ang inyong pag mao ning gipasidaan sa atong mao ning gipasidaan ni Apostol Pablo na dunay magwali og laing Hesus inig-abot sa panahon. Kaya niyatong panahon na, taka na ito, 2 minutes. Nagwali pa ang mga apostoles nga si Kristo, tao. Wa magwali ang mga apostoles nga si Kristo, Diyos. Ang mga idala, naapay daghang, basig lingon niya sila, isabra. Sige, pada yun. Matod pa sa atong Ginoong Jesucristo nga siya nagsulti kamatuoran. Kamatuoran niya ang gisulti. Naklaro naman kayo ang ipanulti niya sa kamatuoran. Kanya, mga higala, dili kita mo supahe sa nakasulat sa Biblia. Ngano man, kay kanang nakasulat sa Biblia, mga higala. Karon kining mga butanga, mga higsoon, ang pagsulundan akong gibalhin sa akong kagalingon tungod kaninyo aron nga kanamo makakat-on ta mo sa dili pagbaton og hunahuna nga kapin sa mga butang nasulat ta. Unsa man ang kapin nga mga butang nasulat ta? Ay Kristo Dios. Wa man magwali ang mga apostolo si Kristo Dios. Si Kristo wa man magtudlo ka siya Dios. Ang gitudlo ni Kristo siya pagbalhin tao nga nagsulti kamatuoran. Kung moingon ka nga si Kristo Dios, butang na nga wa masulat sa Biblia, matod pa niya ang mga tablo. Dili na ang may dawaton. 30 seconds. Usap, klaro kayo. Kinsa man ang matuod na Diyos, nga kipaila sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya kibasa na niya ganyang Christ, this is Shai. Niya, 17. 10 seconds. Kung kinsa lang matuod na Diyos, nga gihan, kipaila sa atong Ginoong Jesucristo. Ugmao kini ang kinabuhi nga walay katapusan na sila makailaon ta kanimo ang usa lamang ka Dios ug kaniya nga imong gisugo mao si Jesu Kristo. Unsay pagpaila ni Kristo sa iyang kaugalingon?
sinugo siya sa matuod na Diyos. Ang sinugo sa matuod na Diyos, kimo nilang matuod na Diyos, na doon na may usa ka matuod na Diyos. Kinsa man ang usa ka matuod na Diyos? Ang amahan. Ang amahan. Sumala sa mga apostoles, kinsa man ang matuod na Diyos? Una Corinto, 8:16. Una Corinto, 8:16. Niya, 8:16. Oh my God. Aniya, Una Corinto, 8:16. Up. Alam ka na ito, doon ay usalaman ka Diyos. Kinsa man ang usa ka Diyos? Ang amahan. Huwag mo yung Kristo. Apil ko niya. Diyos ko ka amahan. Diyos ko. Huwag mo yung ang kato yung gibasa nga usas ko ka Diyos. Iyara to nga. Kasi kwa pa mo ba, Andres? Ako sa Diyos ka. Tapos, ang pulong, negative, statement, Brad. Ano na kagano sa portion sa Indonesian? Limang oras ko. Tama, Rajibre ni Brad. Kasi mga kumunta. Tama, Rajibre. Ito ka rin. Una, pangatana. Amo. Ariyo. Una, pangatana. Mao. Ariyo, sa tawa, sa pundo. Please, pangutana. 10 minutos, excluding sa tubag. Ang pag-ani sa Diyos, pinaagi kang Kristo o sa mga apostoles aron iwali ang nakasulat sa Biblia. Yeah. Okay. Basa sa Isaiah 34, pinaagi bang Kristo? Ito na ako to. Pwede mabasa ako sa Isaiah 34, pinaagi ba? Kanang Isaiah 34. Pinaagi ba o dili? Takna ka na. Isaiah 34. Takna ka na. O yun baka nga pinaagi o dili? Sa Isaiah 34. Pinaagi, apantad na nga. Kitab na nang amore paagi pasabot nimo tagili ang kanang sa 35 tagna buna kakingon niya pinaagi amo bitaw ta kung tubag ang pagani sa Dios pinaagi sa pagsugo kang Kristo pero tagna lang to tagna to okay. Karon ang kingon dito nga ini kanhi ang mga amang makasulti ang mga dinatay mabanhaw ang mga diang makasulti niya kay pagani ni Kristo na Ang amahan mo ni Anhe. Nasa ano Timoteo 1:15. Kung saan ito mabasa, ang ni Anhe, si Kristo, kanyang amahan. Ano Timoteo 1:15, basa. Kain mo magka nga. Ay, premise mo pang ayaw mo ka, premise nga. Ano mo din, ngita-ngita-ngita-ngita-ngita. Atong basa, ipakutan na rin.
Basa ano Timoteo, ano Kinse? Sir, basa. Unang Timoteo. Ano Timoteo? Kaya ingon man ka, ha, dinis. Kaya ang kinag Kristo. Ang kinag ka. Diba si Kristo kami na kayo niyan? Babasa. Babasa, Jeep. Babasa, napay paagi niya. Ayaw niya fill sa buwan na. Ayaw niya. Wala. Babasa, napay paagi niya. Pinagi. Pulong na matinumano. Tapos gayon na pagkadawaton sa bungkos na si Kristo Jesus dianhi sa kalibutan sa pagluwas ko. Sa base ana, unsay pamutanan nimo? Kanina, ang kinsa gyud ni ang amahan o ang anak? Ingon sa kanina, dili ko na ang anak. Ako laging tubag niya. Ang dianhi si Kristo pina ang kag-ani ni dihi. Kanang gingon sa Dios nga mo ani siya. Pinaagi kang Kristo, si Kristo ang dianhi. Unya ang ilanan, amo Nianhem ka ang Diyos, pinaagi ni Kristo. Sa tapat, pinaagi ni Kristo. Ah, si Kristo yun, pinaagi niya. Nianhem ang Diyos. Pinaagi lagi sa Kristo. Ang Diyos, ang Diyos, pinaagi ni Kristo. Sa tapat, pinaagi ni Kristo. Dili yun kay ang Diyos mismo ni Anhi, diwi. Dili ni Kristo. Palap. Karon. Kanong mga ni kumang ang Diyos. Palap na. Palap. Ikaduhang kumang ang Diyos. O, yan natan, ya. Ikadawang pungutana. Pag-ingon diha, nga si Kristo, ha, kaliwat sila sa mga patriarka o sa ilang kaliwatan, na tao si Kristo ang Diyos nga labaw sa tanan. Daigon hangtod sa aktoran. Ang pangutana mo ni. Kinigisgutan nga Diyos, matungod pa niyo dili? Ang giingon diha, Romano 15:7. Kana kung Romano 15:7. Ay sa explicar. Ang gisgutan diha ni Apostol Pablo nga dalaygon nga Dios dili si Kristo kun dili ang matuod matuod ang ingon diha si Kristo na kaliwat sa nas mga patriarka o sa ilang kalitaw kaliwatan na tao si Kristo ang Dios kalabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kantoran karon karon ingon man ka matuod na nga Dios tinuod na nga matuod na Dios ang gisgutan diha ingon ka o nya karon sana man dili ang akong tubag mao. Ang ingon niya, nataw si Kristo. Nataw si Kristo. Wamingong na Diyos si Kristo. Nataw si Kristo, tulbog. Mamayang mo patuturan. Mayroon niya, Roma na bisig ko. Ato ba saan niya? Nataw siyang lubo sa hundan na rumaklaro natin. Iya, ginaba. Ginaba. Pangulian niya po siya. Mga pangayo, no? Naamog yung Biblia nga, kisa yung pagkupad. Ano ya? Mga kasakasa na. Ang kansa ang mga amahan gikan kanila si Jesus Kristo. Si Kristo dunay dunay gigikanan mga amahan. Kaya lebe singko na. Matod ang giingon o nga iya ako ni Kristo o wala ako na makak. Lebe singko. Kaliwat sila sa mga patriarka o sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Diyos kalabaw sa tanan daigon unta ang ka. Ang Diyos kalabaw sa tanan. Apo tanan. Kining pagka Diyos nga giskutan diya, matuod na. Ingon siya, oh, matuod. Nga karon. Nga Diyos mani. Diyos mani nga labaw sa tanan. Ingon ka. Matuod na nga Diyos. Yes, Kristo nga giskutan. Nga karon, pangutan na. Ingon, matuod na. Madiay ni Kristo nga Diyos. Kaya ingon mo. Why di ingon niya matuod na Diyos Kristo? Natao si Kristo, paklaro niya. Ang tao, Brad, sumala sa numero 20. Sumala. Ay, mo na iya. Ang Diyos, Brad, dili tao. Ay, kasing ko, saan ka yung mga leo? Ang kansa, ang mga amahan, o gikan kanila si Kristo, mahatungod sa unod, na mao ang ibabaw sa tanan, ang dalaygon ng Diyos sa walang kapatid. Kinsa, atong kumakon sa Brad, kinsa man ang dalaygon na diskuta sa Romano 15. Ito na, mutanay man siya. Ay, ba? Dili, ibang batong basahon. Explicar, explicar siya. Dili ko na si Kristo ang ipasabot niya ng dalaygon na. Taka doon kay Kim. Ano man nga, gingon man dalaygon na Diyos, kinsa man ang dalaygon. Okay, si Kristo ba na? Ano ah?
Insya manangalay ko. Unang kurento, unang kurento, unang kurento, 11:31. Ya, 11:31 sa kurento. Ikaduang kurento. 11:31. Kung kinsa ginanggalay ko nga Diyos, si Kristo ba na niya? Yeah. Hindi tamo hukong anak eh. Di, ang Biblia mo man mutukan na ito. 11:31. Madara. Madara. 31 ha? Kinsa nang... Ikadong Korinto eh. Ikadong Korinto eh. Ikadong Korinto. Ikadong Korinto. 11:31 na. Kinsa man nadalay kong si Kristo ba na kanang gisutan sa Roma 5? Niya. Niya ang patinaw si Apostol Pablo may nagsutan ng Roma. Niya sa ang patinaw ni Apostol Pablo sa 11:31. Ang Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo nga mao ang dalay gon sa katuigan na walay katapusan. Ang iyang brajipre dito sa Roma 5, si Kristo po nung nandalay doon. Pero ang nasultiana sa Roma 5 sa Apostol Pablo, ang patinaw ni Apostol Pablo, kung sinsa nandalay doon ni, ang Diyos di ay utamahan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mao ang dalay doon. Ay kaya kaya basarang kasi. Kasi ang Diyos utamahan sa atong Ginoong Hesus Kristo, mao ang dalay doon sa mga katuigan na walay katapos. Dili makaluwas. Kaya si Kristo nakaluwas man. Ang pangutana, ang unsa may giingon sa Hermes 14:9, ang tao makaluwas o dili? Ano yung tubak? Ano yung tubak? Ang basahon ko niya kay, dili ko gusto mong tubak. Hermes 14:9, ha? Dili! Ang basahon na po ang tubak ay nang liyang tubak. Dili, ang dili, ang tala siya. Ang unsa yung ipasabot sa Hermes 14:9. Unsa yung bote ipasabot? Sa dili, sa ang Hermes 14:9. Second class ni Hermes, ang guided line. Oh, macam mana? Macam lagi ingat itu. Hermias. Saya yang pasal bukan saya. Hermias, unsay, unsay. Dia lelang mau ambak. Hermias lah kono. Oh, yang tanya kan dia pembakun. Unsay, unsay, unsay. Hermias. Ang Biblia dili usah. Ang pangutan na tupak kahana. Unsay kay sulat sa Hermias. Ang kau makaluwas mao dili. Unsay na sulat sa Biblia. Aya pangutan. Mao na akong tubag nimo. Ngano makaluwas si Kristo nga tawo man? Hermias. Ngano makaluwas si Kristo nga tawo man? Kay imong siya ang tawo. Hermias na. Aya pangutan na. Ang pangutan na. Tuwa, aron mo tuwa. Aron matuhog nimo ang pangutan na. Diya sa Hermias, ha? Ang tawo makaluwas ba? Hermias, ha? Oh, be. Eh pagutan na, sa unsay ang naisuwat niya si Hermias, makaluwas ba ang tao? Ang naisuwat si Hermias, may pagutan na niya. Ang tao makaluwas kung gisugo na siya sa Diyos. Kumbaga, sila sa Hermias, makaluwas. Parang Hermias, makaluwas ang tao kung gisugo na siya. Basta, basta. Hermias, hindi ka dito sa Diyos. Ano ka dito sa Diyos? Pili man kita mo ang patinaw sa Biblia. Ang Biblia mo yung patinaw na ito. Ayan yung pangutana. Sa Jeremias lang. Makaluwas man tao. Kumbaga lang kung makaluwas ba ang tao sigun sa Jeremias. Kung sa sigun sa Jeremias lang, gawa magsulit. Hindi, wala niya. Ay, nakanyas lang. Kasahan ni Jeremias kaya nga. Masahan mo dito. Tahu, dia yang keluas, lebih anggur sendiri. Tahu, lagi kapoi gipukan. Tidak Oh, mana dia? Kursi ni.
Sila basa kaya ano ko asa? Ano nga ikaw ingon sa usa ka tawo nga hingkulbaan? Ingon sa usa ka taong kusgan nga dili makaluwas. Apan ikaw o Jehova, kami as among taliwa o kami tawag sa imong ngalan, ayo kami pagbiyahe. So nag-ingon na dili makaluwas. Nga iya mangingon makaluwas? Ang pangutana niya sa nagsuwat dili sa Jeremiah, sa nagsuwat ang pangutana, makaluwas ba ang tao? Dili. Sa nagsuwat. Sa nagsuwat. Wa siya mga tao sa nagsuwat. Kanang sa Jeremiah, nga dili makaluwas ang tao. Ang tao man ang awa subuhan ni Kristo. Subuhan sa Diyos. Ang ako, ano sa mabasa? Muna niya. Ano sa mabasa? Muna ito, nga ako ni Kristo. Kuha na pangkoto. Jay, binani, Jay. Binani lang. O yun siya, nga sigur si Jeremiah, di makaluwas ang tao. Pero iyang i-clarify, nga referido ni siya sa tao nga... Wa, suku. Ah, suku. Ah, suku. Ano? Sino ang tao nga gisuko? Oye, so, sa amin. Tama, referido ka. Kaya pa. Karo, iya ka pong papasawin ka niya, sigur si Jeremiah ka po. Ay, okay, tapos sa... Ang matuon nga Dios labas tanang dapit wala. Uy. Tubag na. Ang matuon nga Dios. Matuon nga Dios. Basa ako no sa kuno sa stress on si. Ay apo. Kanya sa okay. Kay kay basa. Ay ko sa ay ko sa kay mauna ita. Wala mo na yung sabot. Dili kay magsulti na kag ginamba. Dili lagi. Mo pa tay pabasa kay na ha. Ako pa yung pabasahon kay kay nagpamatuon. Dapat diferensya. Kumuloong, nakasita, ulipon, taong may tagawasan. Kapag si Kristo mao ang tanan, kanaa sa tanan. Ang tanan. Naama sa tanan, ingon ka gini, ang pangutanan ko din ang matuong ka Diyos, naama sa tanan, ingon ka o. Kanya karon, naama na sa tanan si Kristo. Diyos yung dili. Why mabasa sa Biblia nga? Tumod kay si Kristo nasa ng Diyos na siya. Oy, kay kainong ganina. Why mabasa sa Biblia? Ngayon ka ganina nga nasa ng Diyos. Nakagay ko! Basa na to. Basa na to. Basa na to. Basa na to. Ang pangutanan ko ganina, mauban ng Diyos nga tanan ka na nasa tanan yung kao. Kaya karoon di basa man nga si Kristo nasa ng Diyos na siya. Ano to ba ganyan pangutanan niya? Ingon siya nga. Dili ko mo kay naastanan si Kristo Diyos na siya. Ano man? So, karan, ang punto ni Diyos, yung solo pag-reconcile nga, nag-ingon sa kaganiya nga, ang Diyos na inaastanan. Yes, hindi si Kristo naastanan. Pero ingon ka, naastanan si Kristo, di pa sabag Diyos siya. Yung sa akong pagtakdos mo ito ba? Tango siya, kaya ganun pa-explicar. So, may mo sa katiliya sa tanan niya. Sige, na... Katubang tao nga makaluwas. Ano ba ang tubang na po? Ang tao nga makaluwas, katong sino? Mo ito na, akong lang linaon. Akong linaon sa katawan ba? Kung nanong si Kristo maluwas nga, tao mo siya. Muna ay akong tao. Sige lang, taga, inala mo dito. Inala tayo na to. May mo akong basahon. May mo ba siya niyang punto? May tao, si Kristo, dili makaluwas. Mo man ay ang punto. Basta tao, di makaluwas niya. Tao man ang Kristo. Sa to pa di makaluwas ba si Kristo? Muna ay akong basahon ng suportahan. Sa Biblia. Suporta tayo ang tao, nga nung makaluwas si Kristo. Nabisag tao siya? Nabisag tao siya. Pero, huwag mo na niya i-res na. Hindi, maumayang makaluwas ba ang tao? Ang akong... Ibasa naman ka dili, niya nga nung usupak ka. Katong dili tao, katong tao dili. Natubag na rin. Natubag na kapag tayo. Natubag na rin kung kapag sulti nga. Dili makaluwas, kay apan doon ay makaluwas, hindi mong i-qualify mo. Tubag doon ay exception. Di ba? Kakatong tao sinugod. Natutupan na nimo. Pero na, sa ito ba, ang imong ang makaluwas,
nga tao katong sino ka sa Dios oh. Ang giingon sa Jeremias ato wa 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 sa tua wa man to sugo oh so dili na karon na manut ito pag nimo dai mo na napatinaw ang pero so nila ta sa eso karon baga mana to ana katubag na kabilat pasaro na nimo yung burganan ato tang klaro hindi to kayo okay ngano man kunong si Kristo man nakaluwas man kay tawo man nako mo ta tay akong buot ko sa buot na ato gyud ba sao ngano si Kristo nakaluwas ato aga tago kay aga gyud na sa pagbasa eh para pa isa di ato klaron ato klaron kung ngano si Kristo na tawo nakaluwas man o nang Juan 4:14 niya man god ngano si Kristo nga tawo nga nakaluwas man kay gyud eh basa niya Jeremias kakatong tawhan ha, di makalos. Huwag mo ito siguro. Naman siya. Niya ang tubago. Ug nakita nato, ug ipapatudaan nato, nga amahan nagsugo sa iyang anak nga manluluwas sa kalibutan. Nga nung nakaluwas si Kristo, kay gisugo sa Diyos. Okay, mauna, tumahan mo. Yes, mauna yung imong biblical support. Karon, balik ta. Oh, lagi. So, karon, balik ta sa katulusas. Ayaw po sana ganihan, ni Oyon Kaman, nga ang Diyos na astanan. O si Kristo karon, na amang astanan, pero ni Supa ka nga, dili siya Diyos, sa kasi astanan. Conclusion na ba na ganun? O, lagi. Malihog isnikan, kaya sa pagkitabuan nga, dili ka mo dawat na Kristo si, Diyos si Kristo, nga na amang astanan, nga sa simplano pa lang, imo mang ginawat, ang Diyos na astanan. O, isnikan ba? Kanabrat ka ng, Uber na mga ini. Mahaya ba itong ibatihan? No? Uber na kaya ito. Giyon sa pagkaitabua, nga ningong ka ang Diyos na astanan, apal si Kristo nga na astanan, dili Diyos. Nga naman nga mo ingon na may nga si Kristo nga na astanan, dili Diyos. Kasi si Kristo may nag-ingon na siya tao. Ug ang tao dili Diyos, ug ang Diyos dili tao, klaro man kayo na sa Biblia. Pusa, bisag si Kristo na pastanan, wa na magpasabot na siya Diyos. Ngano man? Ako pa klaro pa sa ayang punto. Kasabot ko sa punto niya, nga, bisag nag-ingon nga ang Diyos na astanan, apan si Kristo, bisag na astanan, dili si Diyos, kaya nag-ingon na may gisulti diri, nga doon ay naastanan nga dili Diyos. Mao kini ang giingon, gibasa niya kaniya karon. Asa ba? Si Kristo, dili Diyos. Asa ba? Mabasa nga ang dili tanan, dili tanan, naastanan. Basa to, asa. Ang katong ibasa niyo karon, basa. Basa. Ay, pagkausap si Kristo, mamusod niya hapon. Kutsuli ay. Ngano nga si Kristo makalas balik pa na po kayo? Si Kristo dili Diyos. Si Kristo dili Diyos. Basahan akong si Kristo dili Diyos. Ako basa mo kanya. Dili. Ang akong basa ka naman. Ang sa mga punto ni mo si Kristo dili Diyos. Ang punto na ko nga si Kristo dili Diyos. Mabasa na sa Biblia pero hindi masabtan kayo. Ako lang ipasabot. Ako ipasabot. Ang si Kristo, ang pagpamaturan din ni Kristo, na dili siya Diyos. Kung sa'y kamaturan, na siya dili Diyos. Ano niya? Lucas, kung hindi masabtan, ako niyong pasabot. Ako niyong pasabot. Ako niyong pasabot, ha? Ano niya? Ano niya? Matod pa ni Kristo, ha? Si Kristo, ang buot pasabot niya, ni si Kristo, nagtudlog niya siya kasi tao. Ano man? Ano niya? Tanawa nga akong mga kamot. Uga nga akong mga tiil. Ako gayud kini. Kupti ako og tanawa kay ang espiritu walay unod og mga bukog. Ingon sa gitanaw ninyo nga ako adunna. Unsay gingon ni Kristo? Ang espiritu walay unod og bukog. Pero unsay gingon ni Kristo? Ako sa inyo sumala sa inyong gitanaw, ako adunna. Buot pasabutan na na ang espiritu Dios walay material. Oh, unya siya doon ay material. Maunay buot pasabot na si Kristo. Ang ibaya, maunay pasabot ni Kristo. Maunay teksto nagpasabot na dili si Diyos. Kasi siya na yung
ko. Ya kanay nag-ingon man nga si Kristo naa sa nang dapit. Mao nang giingon nga dunay naa sa nang dapit apan dili Dios. Kay nayon ug ko. Siya gyud reconcile ang dogma. Sa karon ko bang napuntan. Ito naman ito bang laro kayo dilim sa mga. Hello Fran. Oh, tana. Oh, tana. So tana. Oh, tana. Kanang giingon diha sa ha, pag-ingon ni Kristo. Ang tanan kinaiya sa mahal. Ha? Naa ni Kristo ang pangutana. Kanang pagkamatuod ni Dios, kinaiya na sa mahal dili. Kahimtang ka na sa Diyos, dili na kinaiya kay ang... Dili, dili, iya? Kina, dili. Kahimtang na sa Diyos, dili na... Nityur ba? Nityur na sa Diyos. Oh, dili ang samtang kang Kristo, samtang kang Kristo, gihatagan lang si Kristo. Oh, matahong, matahong. Ang pag-ingon na ang dibuok na kinaiya sa Diyos na ang Kristo sa Tupan, nityur sa God, ha? Ang nityur sa God, na ang kinatipukan yun, na ni Kristo ang pangutana, ang God, ang iyang nityo, matuod nga Diyos dili. Matuod lagi nga Diyos. Kaya matuod man nga Diyos. Kaya matuod man Diyos ang katong Diyos. Matuod na siya. Naaman na ni Kristo. Si Kristo, matuod nga Diyos dili. Dili, lagi kay sumasa Lucas, di ba sa dili? Huwag magpasabot ka na ani ang kinaya sa Diyos, Diyos na siya. Nanuman, nanuman. Kaya usara may. Namay tao nga ang kinaiya mura kiro. Pero dili ba na iro? Dili man mura. Kinaiya man yun. Dili man mura. Mura kinaiya. Ayong kibarukan mo ni. Ang kinaiya sa Diyos. Ang kinaiya. Nityo ba? Nityo ba? Na ni Kristo. So sa ito pa ang pagka-Diyos sa Diyos. Na ni Kristo. Kinaiya ha. Magkaroon. Kinaiya. Kinaiya. Ano siya may kinaiya sa Diyos? Matawo nila. Ang pagkakinaiya sa Diyos. Ang pagkakinaiya ni Kristo. Dili ba? Tumagaw pangutana. Ang kinaiya sa Diyos, matuod ba o dili? Matuod na ginagang ni Bang Matuod. Kaya matuod man ang kinaiya sa Diyos, matuod man. Naaman ni Kristo kung pagkamatuod ni Diyos, naaman ni niya. Kaya ngun siya, ang kinaiya sa Diyos, naaan niya. Niya karoon, matuod man ang kinaiya. Matuod niya sa Diyos, Kristo. Wala gi magingon si Kristo nga matuod siya nga Diyos. Ako nang dibasa. Ingon siya. Nanong mo itang nanukpat si Kristo. Nanong di mo musabot sa akong isulte. Na ako tao. Sa kasulte ni Kristo. Ingon si Kristo. Amaturan nga siya tao. Wala, imo nang pumasya. Dile, pagkutana. Wala, namutana siya. Namutana. Wala, namutana siya. Kaya ang kanin Diyos, kinaiya sa Diyos, tinuod mo Diyos niya. O niya, kanin, tama, last niya, pero tumagay, last man. Last niya, tumag. So, sige, ini, ang tanong niya, hatag na ito ang ribatal. Ribatal. Sige lang, ang ribatal, ang muna ang hatag ang ribatal, ikaw ang ribatal. Tagad ikan, 5 minutos lang. Para niya, kaya kapoy. Dili, ribatal, Jesus, man. Katulog to. Kapoy, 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 kapoy. Basig mingon siya. Mingon si Bang Dilimutan nga way mabasa nga si Kristo Diyos. Naawi. Ang ilang basahon ani mga ikala. Niya, ribata niya. Unang Juan 5:20. Mao na ilang gamiton sa ribata niya. Mingon nga wako na yung iba. Ano ya? Unang Juan 5:20. Himbaluan nato mi ani ang anak sa Diyos. Ug mihatag kanatog sa labutan sa pagila nga kita makaila kaniya nga matud ug manakita kaniya nga matud mo yang anak ka si Kristo. Kini man ang matud na Dios ug kinabuhi. Kung si Kristo kining kini man kinsa may anak nga bugtong ni Kristo mi ani sa kalibutan aron ipaila ang kamatud ang matud na Dios. Wa mo na nga, kung moingon sila nga, kining Juan 5:20, si Kristo ng kiniman ang matunay Diyos. Mga higala, dili na mo'y kahulugan. Kay kung si Kristo Diyos din he, kinsa man bugtong anak ni Kristo ngayon ni Aron, ipahila ang matunay ng Diyos. Ha? Kinsa may anak Kristo. Di man sila katubag o kinsa anak Kristo. Kay wawa sa'y mabasa sa Biblia, nga si Kristo dun ay anak na bugtong. Ang Diyos ramoy dun ay anak na bugtong. Sumala sa Juan 3:16. Kay gigugma sa Diyos sa kalibutan sa pagkagi gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanang mo to kanya dili pa wala kun dili may kinabuhi kinahanglan jud nga
atong kinungso Kristo tuuan Diyos sa iyang gisulti nga dunay matuo nga Diyos ang amahan. Kay kung di day kamutuhan unsay gingon ni Kristo, kanang tao nga nagsulti, kanang tao nga namati sa kumpulong din yung tuman, sumala sa basawang sa Bibliya Katoliko, buang-buang na. O mo na, mo na mga higala. Aron dili ta magamit, mahin mo buang-buang. Sa iyo pa nga pagkahubad, ni apay ilang baruganan wala ni nila basaha na ibuong ko mga higala kakani mo ang matani mo ang baruganan nila lokapa na yun ako na kumiyagi mo ang matani baruganan nila lubat na jikyo kung gamit sila o lubat na ana no signal ba versikulo aral pamatay si Kristo kaning kiko gustrisyon niya ni lubat niya atong katinao na ako yung katinao ni Apostol Pablo karon ang usay ani mutudlo na tokino kung unsa na usay boto sabutan na dakong Diyos ang manuluan kay ang iyang pagsabot di at least niya guru kang Kristo si Kristo dakong Diyos ang manuluan pero mauban ay buong kikubot kasabuti ba sa Pablo niya ang patinan no karong masabta na to niya kang tito anak po mamatuod sumala sa pagtuo ng kitausahan ang grasya o pagkidait sa Diyos nga amahan o kang Kristo Jesus nga atong manuluwa. Sa ato pa, kanang dakong Diyos o manuluwa, dili ginawagi na i-address ni Apostol Pablo nga tugurot kang Kristo. Kaya kanang dakong Diyos, maunang amahan o kang manuluwa, mauna si Kristo. Klaro kayo? O, mauna, kay gala. Gamiton ni Ribala, ngayon na, pawanas panglimutan, wagi ang kapatumba sa akong dipabaro. Sus, wag ko nung kapatumba. Ako pang ilukot-lukot, wag pa ako pang ikunis-kunis. Paklaro ani mga ibigan. Napailang barugan ng Diyos, na ilang kamatudan na si Kristo puno Diyos, aniya sa Hebrano 1:8. Ato na ipatinaw mga ibigan. Kaya diagod sa katuyang ibasa, lahi ito mapagubad sa King James. Lahi ito, kung ito, murag. Lahi ito, sa'yo po kayo. Kapagpapad, aniya. Hebrano 1:8, atong basahon. Ano atong basahon, ha? Kaya mo man ilang gamiton. Kaya si Kristo, ang Diyos ko nang nagmalan o Diyos ni Kristo. Sawa na? Apan, Ibrahanon 1:8, ganito na ninyo. Apan, mahitungod sa anak, siya. Kaya naging mo, mahitungod sa anak, siya nagaingon ang imong trono o Diyos. Ang Kristo di ay mo'y nagsulting ato si Diyos. O klaro kayo, mahitungod sa anak, siya nagaingon ang imong trono o Diyos. Klaro, klaro. Klaro naman, sabi mo. Kaluwa si Kristo, kay gibasa niya ng Jeremias, katunggingon nito, tinuot to, dili makaluwas nga naman, katintawang huwag ito sa luwa sa Diyos. Samtang kaning Kristo, nga tao, gisugo sa Diyos, nga manluluwas sa kalibutan. Muna akong tubag. Dili ko mo kay tao, di na makaluwas. Makaluwas ka na kung tao nga sinugo. Sama kang Kristo. Sinugo ba si Kristo? Basahon na to kung sinugo ba siya. Sinugo ba siya? Kaya, kung sinugo ba siya sa amahan, ha? Kaya, dito na to rin babasa. Aro maklaro na to. Kaya si Kristo sinugo na sa Diyos. One minute. Ya. Okay niya, kinabuhi ng mga katikusan na sila makailangang kakanimo. Ang usalamang ka Diyos na matuod, o kaniya nga imong gisugo. Mano nga nakaluwa si Kristo, na tao man siya, tungod kay gisugo siya sa Diyos. Si Kristo mismo nagpamatuod na siya sinugo sa Diyos. Hindi siya makaluwa. Time na time. Dili tungod kay tao, dili tungod kay tao, hindi na makaluwa. Makaluwa, nga naman, siya gisugo sa Diyos.
naman. Okay, mag-exonan. Dito natapos ang Battle Spirit ni Brother Simon Kilimutan sa Iglesia ni Cristo. Maraming salamat, Brad. Sa imong lig-on kayo, kapabaro. Karoon, ihatag doon sa turno ni Brother Jeffrey Kilyusa sa Simples para sa iyong Battle Spirit. Brad Jeffrey, take it away. Anya akong rebuttal sa iyang rebuttal ganina na ako may katapusan para nako kini siya wag yung katuman sa among kanang di tima kaya ang tima mao ni na akong pamatutan na si Kristo matuod na Dios. Anya karon ang iya unta ni Carmen siya si Kristo dili matuod na Dios, pero wa matao may ang isgutan na isgut siya nga si Kristo tao, wa akong maingon sa akong pagpabaro nga si Kristo dili tao, aron ang nigar ana nga si Kristo tao. Ang mo na husto nga nigar nga si Kristo dili tao kung maingon ko nga si Kristo tao. Nga wa akong maingon nga si Kristo dili tao. Nga ano mag-iskot man siya nga si Kristo tao. Nga wa ko nung imtoo nga si Kristo tao. Nga ingon pa niya nga mga buang ko no, kaya wa mimtoo nga si Kristo tao. Huwag yung kumingon na lang si Kristo dili tao. Ang akong diskutan, ang iyari yung pagka-Diyos. Kung Diyos pa niya siya huwag dili. Ang iyang diskutan, tao man, nga huwag man sa aming tima. Nga akong pamatulang si Kristo dili tao. Gusto ko ta siya, nigger ko ta ni. Kung maingon pa ko nga si Kristo, dili na tao. Di maula niya nga dili gina siya, siya rin nagsupak-supak sa among balaon. O niya, ingon siya, nga, kung maingon siya nga si Kristo, kanang mundigar siya sa among tima, ang among tima, akong gipamatud-an nga si Kristo, matuod nga Dios. Sa to pa, iya unta, nga si Kristo, dili matuod nga Dios. Sa to pa, Dios, Dios na! Unta. Wala, nga mabasa, unta, sa to pa, si Kristo, unta, dili Dios tinuod sa kay ako tinuod man sa to pa para niya Dios unta pero dili tinuod mo na iya ang barugan pero wa man hisgot mo pagkatao nga wa mo kumingon nga si Kristo dili tao mo unta na inigar di man ni kamao tingay di ay mo dibati ni tawala mo bitaw nga nagilumilom na ko nga pero ingon siya nga bisag unsa among gamiton nga Biblia. Biblia man ni American Standard of Bible. Oh, nagingon diri. Nag-ingon dili, nag-ingon yun. Ato masahaw na? No, klaro kayo. Ha? In the beginning was the Word. Ha? No? And was with God. And was truly God. Saan ni true? Tinuod nga Diyos. Yan mo muna yung tima. Matuod bang Diyos Kristo? O niya, 18. No one has ever seen God. The only Son who is truly God and is closest to the Father. Klaro magay ni na si Kristo nagingon nila nga truly God. Nya dili ni siya to ani kay in English man ang amo gingon nga mamatud-an nga si Kristo matuod nga Dios. Nya nya karon na pagyo diri sa Filipos 2:6 Filipos ato masahon ni Filipos 2:6 nagingon diri na Christ was truly God. Klaro mo kena. Christ was truly God. Atong to, wa ka sa mino. Klaro kayo sa kilimitary na. Onya, mo ingon siya nga wa ko pamatuod nga si Kristo kanang Dios. Ha, matuod nga Dios. Akong gipangutana siya sa Kolosas 2:9. Ha, nagingon dia, ang kinatibuk ang kinaiya sa Dios ato pa. The nature of God, ha? Naa ni Kristo diha sa iyang pagkatao. Unsa may nature sa God? Matuod ba nga Dios o dili? Oh, ingon siya matuod. Ya karon, nganong dili man matuod nga ang tanang kinaiya sa mahan ang Kristo. Nya sa to pa ang pagkamatuod nga Dios na ang Kristo. Wa gyapon ni sila kasabot. Nya sila pa ingon nga nagsupak-supak kuno ta. Siya ni supak stima. Ang tima na mo pamatuod anak ko nga si Kristo matuod nga Dios. Nakapamatuod man ko basa nga litra por litra nga si Kristo matuod nga Dios. Ang iya unta ana si Kristo dili matuod nga Dios sa to pa. Dios apan dili tinuod. Kunya nganong wa man niya ko nga si Kristo Dios nya dili lang tinuod. Ang iya tao man noon nga wa mo ko moingon nga si Kristo dili tao. Ingon bagug ko sa akong pagpabarug nga si Kristo dili tao. Ingon man nga ko namatay dito sa cross. Ang iya tao wanong kinaiya mo gipatay o gipanhaw sa iyang Dios noon nga kinaiya. Mao na akong gipabarug niya. Unya karon moingon siya nga nasayop ta. Siya mo nasayop. Maging naiging na mga anak ko siya. Nga tungod sa dakong gugma sa Dios. Juan 3:16. Ha, tungod sa dakong gugma sa Dios. Nga iyang gipada ang iyang bugtong anak. Aros bisan kinsa nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhi dayon. Unsa may naa ni Kristo nga wa nila tuhoe?
ha? Aron maluwas sila. Wa ang iyang pagka-Diyos may wa nila tuhoi. Nga karon, unsay pa may lain? Wa nila ina kan naregel ang pagka-Diyos ni Kristo may wa nila tuhoi dan ni Kristo. Unya, gipadaman aron bisan kinsa katong motoo, makabaton sa kinabuhing way katapusan. Unya, do na pagani sa ilay. Kinabuhi way katapusan. Wa kay wa man motoo. Ingon man ang motoo, ha, makabaton sa kinabuhing way katapusan. Nga unsay wa nila tuhoi? Ang pagka-Diyos ni Kristo may wa nila tuhoi. Mao na nga para nako kini mga tawhana, wa gyud kaluwasan. Nganu man kay wa sila motuo nga si Kristo matuod nga Dios bisag napamatud-an pa nako unya iya pang ingon nga si Kristo kuno dili Dios kay namatay ko no ha namatay ko no nya akong ginan makaluwas pa nang tao kay tao ra magasiya mao nang mao nang namatay siya makaluwas pa nang tao. Oh, ingon ako nga na Jeremias 14:9 nga ang tao di gud makaluwas bisag unsa pagkakakusgan. Niya iya ko no kay tungod lagi kay sinugo mo nang nakaluwas. Unya unsa tong sugo tao to dili. Tao di nya ngano. Supak nas ingon dito nga ang tao dili makaluwas. Busa di mahitabo nga suguon sa Dios ang dili makaluwas. Ha? Suguon na niya ang dili makaluwas nga ang tao di man makaluwas. Sumala sa Jeremias 14:9. Niya lagi ang iya kay gisugo man mong nakaluwas kay gisugo. Mao na ang Dios dili unta mo sugo kay ang tao di man makaluwas. Di gyud man ta niya sugo na pero nganong gisugo man niya tungod kay makaluwas na siya kay Dios man siya. Iya kay iya mang malihon kay tungod kay sinugo mong nakaluwas. Unya ang pagsugo di ay mo makaluwas kay gisugo man sa Dios bisag tao siya. Tao man ka siya. Sa to pa dili unta na makaluwas. Pero tungod pa kay gisugo. Oh, dili. Sayot nang tawo nga na. Unya naigingon sa Biblia na nasa Mateo 12:33 mga kaigsunan nagingon din he nga maila nimo ang punuan pinaagi sa iyang bunga karon si Kristo mao man ang bunga sa amahan kay siya anak man ang amahan mao iyang punuan kunya kung unsay ila pagila nimo sa anak mao sa pagila nimo sa amahan karon gila nila nga si Kristo dili man Dios nan si ang amahan dili inta nila ilhon nga Dios nga ya nganong nigila man sa Dios nga pinaagi mas anak maila ang amahan oh nya nganong mga supak man sila ang gingon sa Biblia nga maila ang punuan pinaagi sa ang bunga. Si Kristo bunga sa amahan. O niya, nganong buha man nila ilhala si Kristo Diyos. Kung hila pa nila si Kristo Diyos, o Diyos ang amahan para nila. Pero sama rang wa sila mo ila na ang amahan Diyos kay wa man nila ila ang anak nga Diyos. O sa mana mingon diha nga ang Diyos ang tanan nga kinaiya sa Diyos naa ni Kristo. O sa matuod man nga kinaiyang naa ni Kristo matuod man kinaiya sa Diyos nga si Kristo ang iyang kinaiya matuod sa Diyos. Unya, ningo pagin siya nga ako kunong basahon ang 1 Juan 5:20 nga pagpamatuod ni si Kristo matuod ni Diyos wa di po ana siyera siyera ni kaon kuan kay iya mang gitunan daan nga mao kuno na akong gamiton wa akong gamit ana nga naman tungod kay naa pa dito litra por litra gyud nga si Kristo is truly God. Jesus Christ is truly God. Filipos 2:6 naa sa Juan 1:18 og nasa Juan 1:3 naa diha nga si Kristo is truly God. Mao na mga kaigsoonan unya siya sige lagi ingon unsa to akong gingon kanina ang Dios miingon nga kinsa katong mutuo sa akong anak makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pangutana unsa man dai wa nila tuhoi diha ni Kristo ang iyang pagka-Dios ug iyang pagka-tao. Ang iyang pagka-Dios may wa niya tuhoi mao na hinungdan nga ang tao dili maluwas kundi dili mutuo nga si Kristo matuod nga Dios. Mao na mga kaigsoonan unya dinhi lagutom kay murag wa na may oras daghang salamat kaninyong tanan. Si Fred Peter, kumpa ni Jose Miglimutan, nagpirmahan na iron. Doon na public debate karong April 29 sa San Fernando, Cebu. Iway de Ibrasos. No hard feeling, ha? Fred Peter. Ikatulong na yung debate na mo. Mga inyo lang, kanyang si Fred Peter. Mawala niya po yung ima. Pariyami, takatisa. Pariyami, barangay kapten, takatisa. Sa name, Fred Peter. Wala may hard feeling. Kaya ito, prinsipyo maning ato. Prinsipyo na man ito. Daga salamat sa inyong pagtanaw o may gabi sa mga ito. Mga igala. Apin mo. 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 Apin mo.
Was Christ God by Reverend Peter Finley ni Neil Obstad. Basta na ka ni Neil Obstad, katoliko ginangalibro. Kung sa may gingon din sa katoliko ngalibro. Oh, di agad o? That Christ was man, man in all essential, like to the other men. His plan of the peace of the gospel, born in the Bethlehem of the human mother, some 1920 years ago. He was made and flesh and blood as we are made. Gibuhat yun si Kristo nga parehas na to nga tao. Kaya si Kristo sumala sa ilang basahon. Tao man si Kristo. Kung tao, Diyos ba? Ila Japon yung basahon. Basahon. Dahil ilang basahon, Rechon. Kaning ilang basahon, gitawag niyo pananampalataya ng ating mga ninuno. O niya, kaning pananampalataya.